Tara lakaw ta. Ay, pre, nakbasig nakalimot ka nga all boys ra nga lakaw. Ubay ta sabay ta. Asa ta? Nung sa namura makagkaroon pa all boys ra nga lakaw. Salig lang. Tara, all boys na baan pa nga lakaw ba? Wadyo ka na bago ba? Sige ra kay pagkaon. Ay, tuara ang amaw. Amo dara kaganahan man kumukaon. Papatanduan na naba pa yun ka. Basta ha, ayaw nagkuyog-kuyog si mga barkada dito. Ano mo kuyog pamangko nga? Di na lagi, kinanamang ko'y pagkaon dere. Nag-influence ba ito sila? Saan mo ka na pagstorya? Nga naman niyang uyab. Kuha ito mga labunan dito ka para mausa maglaba. Sus, kisa. Ikaw na. Tuara, bites. Gaya, nabunan nga. Kakaon ako. Alis diri ba? Usa naman kasi gina man kagkaon. Why lingaw? Tara lakaw ta. Basta naman puta. Si asa basta kay mulakaw ta natin tuon. Masuk din lang nga. Ay, nanghid pre, nakbasig nakalimot ka nga all boys ra nga lakaw. Tulad ng dati ba nung samang ka? Pero lagi pre, all boys, dati naman kusugtan. Mo galing ayaw pa nanghid kay kabalo kung di kasugtan. Basta kay all boys ni tiba-tiba lagi ta paghuman. Na ito na akong doon. Pagdalag extra nga sanina. Natin ako kapangandam. Ayun, sige na, basta kung na lang. Ang bulingon Ka na lang, ready na makakasatong lakaw. Ay, di ko. Ay, kanta na. Ay, naman palangid. Asa naman ito ni Adtos, Mr. Lim, oy? Di sa tamulakaw nga naasiya. Ano ni balik? Di man yun mo tabok, naon sa ka. Wadyo ni Glorious, Mr. Lim ba? Oh, tindog na. Ops. Before ta magpadayon mga boss, nasa ako i-introduce sa inyo nga trading platform nga bago lang na ako na-discover. Yes sir, walay lain kundi ang Pocket Broker. Sa Pocket Broker, pwede ka win ka bisig na sa balay lang. Kaya pwede raman ka mo gamit is either cellphone or laptop. Dere sa Pocket Broker mo kita ko $100 or 5,000 pesos sa isa ka trading lang. Amazing. Kung interested ka ana, paminawa ni. Una mag-register lang ka. Sa pag-register nimo, ibutang lang imong email address, password, ug ayaw kalimti atong promo code nga MTU25 para makuha nimo imong first bonus sa unang deposit pa lang nimo. Ayaw pud ka balaka kung first time pa lang ka sa trading. Kay naay mga tutorial video dira sa sunod para makabalo ka kung unsaon pagsugod. For example, ingunani. Kay nakita man ako ang market karon nga pataas siya, so i-click na to ang higher. And boom, automatic $100 dayon na. Ingana lang kadali pag-trade sa Pocket Broker. Ug kung may istorya pa tag withdrawal, dali lang kayo. Daghan pwede ka pilian dira. Na GCash, e-wallet, bank transfer, pwede po cryptocurrency. Simple lang gyapon na sa pag-deposit nimo. Unya na-gets ninyo? Okay, na-gets lang din ninyo ang link na sa comment section pag-register mo. Ug ayaw kalimti atong promo code nga MTU25. Sorry na, pre. Ano ni aki pamanta diri? Aki sa pamatong hapiton. Hapiton na to si Sarge. Ano ato pamantong damayon nga wa man to sa lista. Wato sa lista pero kabalo man ka nga kauban na to siya. Sige na. Trupa lang. Hey, gang. Sarge! Oh! Isa naman po. Isa naman po. Ay, nasipangutan na dras. Sabay na ta. Asa ta? Natay lakaw. Sinakaw. Nung sa namura, makagkaroon pa all boys ra nga lakaw. Dating gawi all boys na. Oh, kung unsa inyong salang duha, nang hunaw na ko ana. Usa na. Pandamay, pandamay. Ngayon naman yung all boys ni, mas tiba-tiba ni karon piti jud ni. Asam gid na. Ay, nagalig pangutan na galino basta ka all boys ni salig lang. Taysa. Mananggit sa kusang uyab. Ay, nagpananghid sa imong uyab kay di magyapon kasugtan. Sa naman ko isundog sa kuwa batakas ta ditso. Ato ra ni. Ay, basig maposta ni. Upat ta sa picture. Na, pwede mauta bin yung picture ato. Dadapag manok, oh. Salig lang. Ay, mga madamay na po ka na yung style ninyo. Dili na ka madamay. Sigurado mo ka? Kita rin nakabaluan ni. Sigurado? Sigurado kayo. Sige. Kapag sa pagdag extra. Okay na, ne? Mura makagandam na daan ba? Kabalo ka padong mo. Tara. All boys na Sulbaan ko na lakaw ba? Sige na, masa. Nakawang plewi. Ngun ka all boys. All boys gani. Mo galing ay mo pagkuyog-kuyog guguyab kay di magyapon na sila makatabang dire. Gipadala pa minimum extra. Ala dili mag-extra nga. Kabalo mo ko pag humana ni sington ta. Sige na, masa na mo kay maabot si Purman ba? Gusto mag-extra?